coming a one. Yeah. Sorry, I just recorded. I forgot the name. Sige. Please proceed. Yeah. So, magsugod na ta para masabta na to ang divine principle nga nung mag-i-invite mo para mo attend ani nga seminar. Let's start. Okay. So, introduction sa prinsipyo ng balaan. Okay. So, everyone is struggling to attain happiness and avoid misfortune. Okay. So, matag-usa na to. Wala gutay matag-usa. Ang gipaningkamutan nga makabot is kalipay. Kinsa may diri sa ato ang adil taganahan malipay. So, matag-usa sa ato ang gusto na to is malipay ta. Yes. No? Dili lang kay sa usa ka bulan kundi matag adlaw or matag minuto sa atong kinabuhi. Malipayon ta. Okay? So people feel joy when their desires are fulfilled. Na atong sabton unsa man day ang kalipay. Moyong gani kag kalipay ang matag usa nato kay naman tay gi desire or mga ganahan makabuot sa kinabuhi. So kung makabuot nato kada adlaw natay ganahan nga fulfill or makabuot sa atong kinabuhi, kung makabuot na nato siya, malipay ta, di ba? So within the self same individual are two opposing desires. Muna ni siya issue karon diri nga i-explain. Nakita di ay na atay duha ka nagkabangi nga desires. Unsa gani Bisaya desire te nalimot ko? Kuan gani kagustuhan. Oh, kagustuhan. Thank you. Hello. So, naatay nagkabangi ng kagustuhan. Natay gitawag og nganong nagkabangi man kay ang matag usa day nato, natay gitawag og nahati ba or natunga ang atong panghunahuna. Okay, naman tay mga panghunahuna, di ba? Matag usa nay panghunahuna. Karon, ang ingon sa divine principle, ang matag usa day nato na ay nagkabangi or natunga. Natunga na atay gitawag og original mind. Nya kaning original mind ang gusto ani katuragong mga kaning maayo nga mga desires o mga kagustuhan. On the other hand, nasa tay gitawag og evil mind nga naga desire or nagagusto nga mubuhat og dautan. Now, speaking of kuan kaning goodness or evilness, okay? Kamaayo og kadautan. Yung gani tag kamaayo, nagandaghan mangutag kuan unsa ni daghan tag mga standard gani kanang usa sa atong standard og maayo kanang manggihatagon o kaya mang unsa ni kanang sweet mo kindness nga na gani. So now unsa may standard, unsa magi standard according to God's standard, unsa magoy goodness of evilness. Na ingon diri, goodness is when our thoughts ang atong panghunahuna, our words, atong mga pamulong, atong pinulungan, o mga atong mga actions. Thoughts, words, and actions centering on others even at the expense of myself. So atong panghunahuna, pamulong, o atong mga actions for the sake sa ubang tao, bisan pa man og kapuyon ta sa simpleng istorya. Unya, mayong gani kag evilness, pariho rasad from thoughts, words, and actions centering sa ako ang kaugalingon bisan pa man masakripisyo ang uban nga tawo. I think klaro kayo siya, no? Muna siya gitudlo diri sa divine principle. Muna siya God. Now, ako siyang basahon usok. Within the self-same individual are two opposing desires, the original mind which desires goodness and the evil mind which desires wickedness. So sa suluday nato, niya na ning explanation, ngano nga usahay maayo ta. Usahay, dautan sad. I think walay makadinaya na, no? Usahay, maayo pang huna-huna. Maayo huna-huna, pinulungan, og actions. Usahay sad, evil. Pero I think most of the time, di asa, wala. No? Now, they are engaged in a fierce battle, striving to accomplish two conflicting purposes.
Any being possessing such a contradiction within itself is doomed to perish. Unsa may ipasabot ana? Maude ay kada nato kuan panginabuhi sa matag adlaw. Nate gitawin na ganing confusion. Or kaning naglibog ba ka ba? Dautan ba ko? O maayo ba ko? O unsa may akong sundon? Ang pagkamaayo or ang pagkadautan? Mo nga, sa sulod di ay sa kaugalingon nato, naana diha gitawag ang conflict. Conflict ba? Kanang gubot. So, diri pa lang daan, makasabot na tanga, ang kagugubot di ay sulod sa atong pamilya. Panalihan, di sa tamo sulod sa pamilya. Sa bana o asawa, kay gikan sa kuha, na ako'y bana. So, individual and then partner. So, ang kagubot di ay sa magnag-asawa, dili di ay siya nagagikan sa partner. Nagagikan sa matag-usa. So, matag-usa dahil nato, natin gitawag o conflicting status sa atong kinabuhi. No? So, from the couple, individual, couple, and then musaka na siya sa pamilya. Nganong gubot ang pamilya? Kaya matag-usa, confused man, gubot man, naiusahay, maayo, naiusahay, dautan. Dili na ta pwedeng makablame karon nga ang kagubot sa wali po ni kalibutan na, oy kagubot ba? Ato na siyang, dili na dapat na to, ano na itong kaugalingon nga, gikan di ay sa akuwa ang kagubot. Kung dili ko peaceful, dili sad peaceful ang ako nga pamilya. Kung dili peaceful ang akong pamilya, di sad peaceful ang bakong or ang dawin or ang Dumaguete. So kung dili peaceful ang Dumaguete, di ko ma-peaceful ang Pilipinas. So muna siya reality, di ba? Nga ato nga, nakuan ka ng na-experience, makita man dyan na nato ang conflict. So once again, the conflict of the society even throughout the world is coming from an individual self. Naa sa atua nag-start ang kagubot. Kunya, kani siya nga kagubot sa atua nga kaugalingon, no? Conflict within ourselves, according to Christianity, nagagikan ni siya nga state nato ba? Dautan, maayo. Okay? Gikan ni siya ang explanation sa atua nga religion na, lalo na sa Pilipinas. Ang explanation asa nagagikan ngano nga makasasala man ang matag usa sa atua nagagikan dito sa human fall. Unsa man tong human fall? Katungang explanation sa Biblia nga nakasala si Adan ug si Eva. Okay? Marto siya. Okay. Now tungod lagi kay na kung may gani ka confused ang state sa atong panghunahuna. Now, atong sabton unsa may mind or unsa man ang kuan gani structure sa ato nga pagkatawo. Now, considered from the viewpoint of the intellect, the human fall represents humanity's descent into ignorance. Ang ipasabot nga ignorance diri, ayaw mo kasakit kay ignorance nga ipasabot ani, dili ka tong dili ka balo mo sulat or di ka balo mo basa. Ang ipasabot nga ignorance ka explanation di ba sa Biblia, si Adan ug si Eva nakasala, wala nila sunda ang giingon nga kuan ni God, kani nga ang giingon niya nga prinsipyo or long. Kani siya isunda. Ingon siya dito nga, Adam and Eve, be fruitful, multiply, and have dominion over the creation. Dito sa Garden of Eden, nakasala sila. No? Kinsa may ilang gisunod? Si Satanas. So, ang akong ipasabot diri is, may gani kag-ignorance, naputol ba? Okay? Ang pagkaputol sa connection ni Adan o ni Eva, sugod sa pag- go against nila sa principle ni God or sa commandment ni God. Naghatag mag-commandment si God sa ilaha. So, bingong gani, kag tungod sa nahitabo sa kang Adam and Eve, dito nag-start ang human ignorance. Ignorance in the sense nga naputol ang connection, direct connection sa tao ngadto sa Ginoo. Mo gani nang karon, kinahanglan gyud ta kung mag-ampo ta para ma-feel na to si God, kinahanglan gyud nga piyungon gyud ang mata. Nga no, mo piyong man ta?
Nganong mo nga na magyud ta nganong maningkamot man jud pihong mata niya kinahanglan jud nga kuan gani ka nang madunggan na ato atong pagampo say ka nang atong ampo nga di ta magistorya gani lisuda kay pag-connect sa Ginoo nganong naman ta sa ingana nga state because of the human fall. Okay, ato na siyang pagasubayan later on ang human fall. Now, people are composed of two aspects. Natong sabton ang aspeto sa pagka-ignorante. Ignorance, again, disconnection to God. People are composed of two aspects, internal and external, or mind and body. So, wala may makadinay ani. Matagusa nato, we are composed of mind, which is invisible. Dili nato makita, di ba? Natay huna-huna, dili tapod ka dinay bisag dat nat, dili nato makita, di ba? Natay huna-huna, naa sa tay lawas. Now, likewise, the intellect consists of two aspects, internal and external. Mga atong huna-huna, murabag ang atong kada lakaw sa kinabuhi is kana ganing walay direction gani. Yung gani kag-confused state, walay klarong direction. Okay? Unless there is one direction, klaro ang dagan sa atong kinabuhi. Karon na data sa state of ignorance. Ang atong huna-huna na gitawag og internal ignorance. Okay? Ang ato sad nga lawas natay gitawag og external ignorance. So daghan mga nagantang mga binuhatan nga wala na hiuyon sa kung unsa ang kagustuhan or will ni God tungod lagi kay natay gitawag og internal ignorance og external ignorance, mind and body ignorance. Okay, now ngano nga? Okay, so since natay nga na nga stay gani, ngano nga sa kada kuan gani kaadlaw nato nga natay dili masabtan sa atong kinabuhi is kanang mag-question ba ta ba? Diba? Kung nasa sa state of ignorance, mag-question good ta. Unsa mang yudi ay? Naabugid ay Ginoo? Nga na gani? Kana mingon dyan, anay Ginoo, kay ingon man si Lulo. Ingon man si Lula, sige nag-ampo si Lulo, si Lula, ako man sang mama, magsige man na og simba. Nga na gani? So ang atong explanation, even explanation nga naay Ginoo is based sa atong mga nakita. What about us? Unsa may ato nganong mutuo man ta og Ginoo? Naway makaingon diri, nganong mutuo man ta Ginoo? Usually atong answer kay ingon man si Lulo og si Lula. So naa siguro yung mga deeper explanations pero kahibalo ta sa atong kagalingon, muncho kulang man eh. Kulang man eh. Nganong mingon man tang kulang? Or di man ko sure mao ba gud ni? Nagani nga nata sa ingana nga state. So unsa may buhaton? Mong kada usa nato nagbulong ta og kamatuoran ba? Maka na maka-explain good sa ato. Ah. So matag usaday nato, we need for a new truth. Right? Kay naman tay, di ba na naman ay Biblia sa ato mga sa lalo na sa Pilipinas no naman tay two major religions diha, Christianity o Islam. Diri sa India daghan kay religion as in. Naa diri ang four major religions in this subcontinent diri sa India. So daghan kayong explanation, no? Daghan kayong explanation about God. Daghan kayong explanation what is the purpose of God or what is the purpose of creation. Pero, nagihapon sa state nga, tinuod ba yun ni? Nagi one moment in our life nga, mura bili man. E nga na gani. So, tungod ka nata sa ingani nga state, we need a new expression of truth. Humanity through religion has followed the path of searching for internal truth. Na-meet na ko ang movement nga 20 years old gani ko. Nya, gikan ko sa Catholic. Akong mama ug papa, gikan pa ni Lolo, gikan pa ni Lola, magsimba ko kita nga magsimba sila gani. And then later on, kanang si mama ug si papa na nahunong gani lang pagsimba. Akong mama ug papa, sige ko na sila simba naman ay Wednesday gani nga simba. Then naapo na siya Friday. Huwag na sila absent sa una, gani. Unya, pag-uli nila ni mama o papa, kay
Muinom man. Muaway. Mag-away. Mag-away after man. Mag-question naman lamang kung unsa man nakatuna ni mama o di papa simbahan nga. Nag-inom siya ng tuba. Kay, naraman, unay raman ang tuba sa mga kay daghan kay lubi ba? Nga. Tagtulog, taglima pa tong kuan, lubi ni papa, daghan kay tuba sa mga. Nga na gani. So, mag-away man sila. Muna nga, ako mismo sa akong kaugalingon, nag-wonder ko ba? Yung ko nga, ala, dili da ipasabot nga mo simba ko, mamaayo na ko, kay paglantaw na ko, kung mag-away mo sa imong bana og asawa, kay medyo dautan man ni siya. Nga na gani. So, kulang to siya di ay. Kulang ba? Kulang da ito nga. Unsa man itong gitulo da nga, kulang da ito. Nga na gani. So, ako mismo sa akong kagalingon, tungod kay nagpangutan na ba ko ba, unsa man dahi maayo, unsa man dahi dautan, kung musimba ba ta, ingana na bago dahi, mingon na bago, oh, maayo di kong tao kasi kong simba. O kaya, napoy mga tao nga, kanang nakita na ko ba, kung mga amigo or mga kakilala, mga neighbors gani nga, tig-titings guna sila, tig-dunay, ginag-guay, gud ba? Wala, kay ang anak kay, nagsabu-sabu ang budiay, gani. Nga na ba? As in, kanang, tungod sa akong mga personal experiences, bata pa lang ko, ganahan na kumukuan ba? Muadto dito ba? Sindi ay, ang kalibutan, ang sitwasyon nga akong ginapangita, ganahan ko magpuyo nga maayo ra ba? Muna nga, sa bata pa lang ko, negative na daan ko sa tuba, gani? Kanang sa inom ba? Inom, sigarilyo, ingana, negative na kay kunya. Ganaan ko mo ato sa lugar nga walay mo inom, walay mo nigarilyo. Ingana, gani. Sili man siya, wako kaingon nga, dautan na mga tao kung kuan yun mo inom or mag-aing ana, usay kay normal raman na siya sa itong panginabuhi. Pero ako ba, sa akong kaugalingon, nagpangutan na, lagang kay kong pangutan na. Kung isa akong mga personal experiences. So, mo siguro, mo nga, na-meet na ko ni siya nga movement since I was 20 years old. Mo na nga, hangtod karon, ginapresent paghihapon nako ni sa kada usa na ma-meet na ko karon, lalo na karon natagaan ko aning opportunity nga maka-istorya ba? No? This new internal truth nga atong ginapangita. Okay, so again, I will read. Humanity through religion has followed the path for searching the internal truth. So naa ang gitawag og relihiyon nga ang purpose sa religion is magatudlo sa atua kay naman tay gitawag nga internal ignorance maong ang religion nagprovide po na siya sa internal truth. Unsa may truth? Mga kamatuoran ba? Ang kada relihiyon nagtudlo gina nato gugma. Ang kada relihiyon nagtudlo gina nato unsaon nga kuan ba mahimo tang maayong tawo. Nga ni. Nga ang relihiyon nagtudlo gina nato unsay tinuod nga kagwapa o kagwapo sa matag usa dili pinaagi sa naong kundi pinaagi sa atong mga kasing-kasing nga kanang pure nga kasing-kasing. At the same time kanaman sa tay external ignorance nisulod sa ang siyensya or science ba agham kumbaga sa Tagalog, and through science has followed the path for seeking external truth. So ang relihiyon di ay og ang science naa day ni siya sa atong tagsa-tagsa kaaw sa atong kalibutan tungod kay gagiya na sila sa atua. Ang relihiyon nagiya sa atua. Unsay i-provide sa religion? Internal truth. Ang science sa naa siya ka external truth. Dili pwedeng relihiyon ra ang sundon. Kinahanglan kitaon sa nato ang science. Ngano man naman tay gitawag internal ignorance, external ignorance. So dili pwede nga, di kumutuan ang siyensya, di kumutuog relihiyon, kinahanglan tuhuan ang duha. Unya kaning new expression of truth nga naa diri sa unification movement kano nga gi-invite mo is mag-unify ni siya. Now religion and science have seemed in the course of their development to take positions that were contradictory and irreconcilable. Dili nato ma-deny nga ang religion kuan sa kanang gani, mura ba, o duha ka tao gani, nga na nagbangi, sad ba? Ang religion, nag-ingon nga, na ay ginuo, niya ang science, kay human ni, according to Charles Darwin, ingon mga, nagagikan, mangkunuta sa, sani, monkey ba? Sa gani, itong monkey, ano nga, monkey. Unggoy ba? Di ba? Naapoy gitawag o Big Bang Theory.
nga ang kalibutan daw nagsugod sa big explosion. So daghan kayong mga gitawag og kamatuoran nga gitudlo sa relihiyon og sa science nga nagkabangi sad. Munang kita mag-ana na lang ta ay wa na lang kuy tuhuan. Ang uban no, ang uban usa ana is akong bana pariha mi ngano nga naminyo ko sulod sa movement pariha mami og kanang belief. Pero ang background sa akong bana, ang iyang religion kay Buddhism. Nya, pero communist siya. Tungod lagi sa daghan-daghan kaing truth, wala na siya gituhuan. Muna nag-ingon siya, mutuo ko og communism. Na, inga na gani, Marxist theory. Inga na gani, walay, dili mutuog gino, di po mutuog science. Nasa tunga, inga na gani. Pero pag meet niya sa movement, dito na siya nakakita. Okay? So, naay pa nagbangi ang science og religion. Now, however, for humankind to completely overcome the two aspects of ignorance and fully realize the goodness which the original mind desires, at some point in history, there must emerge a new truth which can reconcile religion and science and resolve their problems in... Dili siya makita. Okay? So anyway, tungod kay nalagi sa state nga ani ang religion unta magtudlo sa atoa about internal truth kay ignorante ta about God or unsay purpose atong kinabuhi unsa man gyud tinuod nga gugma, di ba? Mo man ni mga internal truth nga atong ginapangita, mo na siya purpose sa religion. Unya ang science sad kay ang question science kay about the universe, no? Law. Nya nagkabangi man sad siya. Muna nga naglisod tang tao, asa ta mutuo. Pero ang purpose yun sa religion o science, magkahiusa. Now, para nga masabta nato maayo, unsa gyud atong sundon, or unsa gyud ang tinud-anay nga kamatuoran, kinahanglang mag-unite ang religion o science. Muni siya ang purpose ngano nga kinahanglan ta o bagong kamatuoran. Kay naman ta sa confused state. Okay. Okay, now also my mission of the new truth. Okay, new truth should be able to embrace all historical religions, ideologies, and philosophies and bring complete unity among them. So ang mission sa bagong kamatuoran na gikinahanglan, most especially in our generation, dapat mo embrace kana bang iyaha nga i-embrace ang tanan nga historical religions. Yung gani kag historical religions nagumpisa man ta sa kanaganing paganism gani kanang worshiping of natures, and then Hinduism came, Buddhist came, Christianity came, a lot of religions had been existing sa atong nga kalibutan. Now ang purpose or mission sa bagong kamatuoran is i-embrace na siya, istabihan tanan, no, and bring complete unity among all these philosophies and ideas, okay, about the truth, both internal truth and external truth. Another mission of the new truth should guide fallen people to their original state. Okay, akong giingon sa ganina nga ngano nga ang tawo natunga man no nasa contradictory state tungod lagi sa human fall. It is rooted from the fall of the first man and woman history, namely Adam and Eve. Okay? So ang new truth, kinahanglan, mugiya siya sa atua. Unsaon man ako pagpahibalik para nga matanggal ang akong gitawag og internal ignorance, external ignorance. Muna siya'y dako kayong mission sa bagong kamatuoran. That is why God has sent one person to this earth to resolve the fundamental problems of human life and the universe. And it is my honor and privilege nga introduce sa inyo ha ang naka-discover, okay, or presenting us the new expression of truth. Among gitawag siya og True Father, niya birthday niya karon. True Father, Reverend Dr. Sun Myung Moon. Okay. So, I think that is all. Thank you so much, Kat, sa imong mayong pagpahayag sa introduction sa Divine Principle. Dagan kayong salamat. Wala. Wala na so much.
Okay, so naay kuan, naay atong participant nga naay ganang ipangutana. Wala. Okay, so ano, proceed ta sa lecture sa kuan chapter 1 gud mismo nga lecture. So but before that, we would like to recognize our center leader sa Negros Oriental. So si Nanay Linda, she's nakasulod siya. So welcome, Nay. And then now para sa atong lecture sa chapter 1, ato ang welcome si Ate Edil Amaro sa ato ang lecture sa chapter 1, the principle of creation. So ang prinsipyo sa pagmugna. So daghan tag ma-discover ani nga kabayen sa Ginoo. So hinaut nga kuan maningkamot mo og paminaw para makakuan gyud, makaabot gyud sa inyo ang mensahe karong hapuna. Okay? So welcome Ate Edil Amaro. Okay, good afternoon. Good afternoon sa tanan. Good afternoon, Che. So thank you. So karong hapuna ato ang pagatun-an ang Divine Principle Chapter 1, the Principle of Creation. So atong hibal-on kung unsa ang prinsipyo sa paghimo. So the principle of creation. Throughout history, people have anguish over the fundamental questions of human life and the universe. So wala siguro usas kanato nga walay mga pangutanas atong kinabuhi labi na unsay gigikanan nato or mao ra ta nga gikan ta gipanganak tas atong ginikanan, pero ang atong ginikanan dis aman gikan og ang ato pang mga kaninunuan ancestors dis aman gikan. So daghan kay ta mga pangutanas kinabuhi nga wala matubag, o ang mga pangutana po nato sa universe kung dis anagikan unsa mga law nga naa sa universe. So kani naanis ato ang kaugalingon or sa atong hununa nga mga pangutanaha. Then kani mga pangutana wala ni matubag kay wala man takabalo kung unsa ang pinaka root principle by which humanity and the universe were originally created. So wala takabalo kung unsa ang pinaka prinsipyo sa pagbuhat. So munin dapat nato siyang hibal-on para ma tubag ang atong mga pangutana sa kinabuhi. Then the fundamental question is that of the causal reality. Kinsa ang pinaka cause ani pinaka cause? Kinsa ang pinaka tinugdanan? So problems concerning human life and the universe cannot be solved without first understanding the nature of God. So di nato na masulbad ang mga maong mga problema sa tong kinabuhi o sa universe especially kung di nato mahibal-an ang kinaiyahan sa first cause or the nature of God. Ang kinaiyahan sa Ginoo. So atong hibal-on din hi ang origin of the existence of the world. Then God as the first cause and the nature of God. Muna siya atong dapat hibal-on para masulbad ang atong mga pangutana sa atong kinabuhi. One way to fathom God's deity is by observing the universe which He created. Just as we can come to know the character of an artist through his work, so we can understand the nature of God by observing the diverse things of the creation. So, ang first cause, si God, dili nato mahibal ang iyang kinaiyahan. So, din hay gipakita ang example, next slide check. So, invisible si God, dili nato siya makita, di ba? Naay ubang mga pilosopong mga tao, mayon nga, kanong nito o makaginoo? Kaya nito o ako ginoo, kaya mamanay giingon sa kuan, sa gitulo sa mga pari or sa atong relayon. Pero mayon pa nga, napoy mayon nga, kay nakita ba din mo ang Ginoo? Malam mo to o maka. So parang himahibalan nato or masabda nato nga naada Ginoo nga nag-exist. So ato ni siyang i-example sa usa ka artist.
So the character of an artist, invisible na siya, dili makita. Ang ginahuna sa usa ka artist, kanang pintor, dili na makita. Makita naman kung unsa iyang ginahuna, pinaagi siya iyahang work of art. So pinaagi sa iyahang gi-painting. So makita na makuha nato, hibal-an nato nga mao di na iyahang ginahuna, mao di na naas iyahang mind, okay? Pinaagi sa iyahang pintor or sa iyahang kuan, sa iyahang result, sa iyahang pag paint. So for example, kinsa yung mga kuan naka balo sa mga well-known nga artist din sa Pilipinas. So example si Amorsolo, Fernando Amorsolo. So dili kay ko familiar siya ha, pero naara ko na search siya ha nga mga gipang drawing niya. Iyahang gipang paint, iyahang gipang work. So usa ato is fruit gatherer. So nagpinto siya ato or naghimo siya ato. So makita nga ang iyang hunahuna di ay nga kuan siya, nature lover or ganahan siya sa kuan sa mga prutas. So muna iyang gipakita sa iyang painting. So daghan-daghan kayong mga pintor nga kung unsa ilahang gihunahuna or nasa iyang character pod ilahang gi kita pinagi sa lang art nila. Then din na mahibal-an nato ang nature or kinaiyaha sa Ginoo pinaagi sa iyahang gihimo. So unsa may iyahang gihimo? So tanang mga creation nga naasabot sa kalibutan nga atong gipuy-an. Tanan, walay kuan pati kita. Usa ta sa iyahang gihimo. Part ta sa iyahang creation. So dinha mahibal-an nato nga in ana di ang kinaiya sa first cause or God pinaagi sa iyahang mga gipangbuhat. So dili lang siya kay yama-yama ra na siya nga duol ba na o dili ba, pero gisuportaan na siya og Bible verses. So mabasa nato diha sa Romans chapter 1 verses 20, niingon si St. Paul, ever since the creation of the world, it's His eternal power and divine nature, invisible through the earth, have been understood and seen through the things He has made. So they are without excuse. So meaning, gisuportahan sa Bible ang maong mga pagpadayag na ang kinaiyahan sa Ginoo, makita nato sa iyahang mga gipangbuhat, sa mga butang na iyahang gibuhat or gihimo. So dili lang kay mag-ingon ta nga ay di pumutuo ana kay kuan sa nga lang iyahara nang huna-huna, pero makita nato na sa Bible. So so kita makita nato ang mga common elements of the natural world. So let us begin by pointing out the common elements which are found universally throughout the natural world. Every entity possesses dual characteristics of yang, positivity, masculinity, and yin, negativity, femininity, and comes into existence only when these characteristics have formed reciprocal relationships both within the entity and between it and other entities. So ato ni siyang sabton kung unsa ni siya. So mga common sense truth about the creation. Nothing came to exist on its own. Everything came to exist through a reciprocal relationship of dual characteristics that relate plus and minus. So ato ning hatagan og example kung asa ni siya, unsa ni siyang mga kuana, mga entity. Ang mga entity, ang entity nga atong gitawag ani, mao na siya ang mga created beings including nata, apil nata, tanan nga gipangbuhat sa Ginoo, tanan nga creation. So atong ihatag og example ang human being. Kita ni human being. So di ba na ay gitawag og male and female. So usa na siya dual characteristics. So
or men and women. So naa po tay gitawag og makita po nato sa animal kingdom, di ba? Naay laki og bayi, male and female. Dili nato siya matabag og men and women ang animals, male and female ra na. So sa plants naman naa tay gitawag og stamen and pistil. Then sa mga gagmay mga butang na dili kayo nato makita sa atong mata pero makita sa pinagi sa siyensya or sa science, ang atoms na gitawag o positive and negative. And sa particles, naapo na siya gitawag o negative and positive. Then, bilingon din na nga ang kada butang or kada entity talang hinimo na ay gitawag o yang and yin. So, masculine and feminine. Masculinity or positive and femininity, which is negative, negativity. So, unsa na, asa na to na siya makita? Tagae lang kung example in ana. So, ang example ani, ang lalaki. Di ba? Ang lalaki kukdan dyan na siya. So, unsa na to pagkabalo nga, naa siya positive. So, di kusgan siya. Siya masculine. Pero sa iyahang sulod sa iyahang kagalingon na ay positive and negative. Meaning, ang lalaki, pag mag-uol gani, muhilak na siya. Dapat ang lalaki po ang radyo na siya, strong radyo na. Pero kasagaran sa mga lalaki po, muhilak. So, kasagaran na po makita na siya sa Kwan, Korea. Mga lalaki muhilak. Pero siguro ako kabantay kayo sa Pilipinas, kamuhilak, muhilak ang lalaki kay siguro maulaw sila or di kaya ay kinalag ilang lang di ko ang giloom sa ilang kasing-kasing. Then sa babae naman, sa woman or sa female, naapo na siya gitawag og positive and negative. Kaya naamat na gitawag na kada usa, ka entity na ay kuan, kada creation, kada binuhat na ay yang anyen. So, naana siya gitawag og positive and negative. So naay pag ang babae kanang mayong radyo tanga ay ara jud na siya kanang weak kanang luya ba luya kanang ano na mas kusgan jud ang laki. Pero naagay time ang babae nga mogawas jud ang iyahang pagka lakingon. Iyahang pagkusgan, di ba? So na makita gyud na siya labi na og kanang kuan sa ningalang sa mother, example sa mother, ang inahan pag daog-daogon gani ang anak ay naku mulabok do na siya. So makita gyud nimo kusgan ang iyang kuan, makita ang iyang kuan pagka masculine nature. So sa uban po ng mga butang, dili lang sa human, dili lang sa tao. So makita po na siya sa animals, plants, atoms, sa mga particles. So dinha makita nato ang mga element na gapakita ang dual characteristics. So dili lang kay usa lang, lalaki ra ang gihimo, naa po'y babae. Kay naa biya ta, babae. Yan naa po'y lalaki. So mao na siya'y buot ipasabot. So lain pa nga mga pares para himahakpanan jud nato mahibal-an nato kung unsa ni siyang mga magpakita sa dual characteristics. So lain pares sa dual characteristic. So atong example ang human being. So ato sang basahon ning gipadayag diri sa diagram. Every entity possesses dual characteristics of yang and yin. More fundamentally, every entity possesses both an outer form and inner quality. The visible outer form resembles an invisible inner quality. The inner quality is called internal nature, and the outer form or shape is called external form. Since internal nature and external form refer to corresponding inner and outer aspects of the same entity, the external form may be understood as a second internal nature. Therefore, the internal nature and external form together constitute dual characteristics. So, dere ato ni siyang
tagaan og kuan kanang gamay nga example para masamtan nato ni kay puro man siya mga kuan sabot og internal kay katong una makita pa to siya sa dual characteristics nga forma aning kani ato na gyud ang i-discuss kay kuan murag internal lang gyud siya kaayo kay ngano man atong example ang tao, human being. So ang tao naatay gitawag og mind and body. Then ang mind and body mo ni siya internal nature. Ang mind da represent sa internal nature, then ang body which is external form. So ang atong huna-huna dili makita. Pero makita lamang siya pinaagi sa ato ang lawas kung unsay atong huna-huna mao po ni atong action. So din ha makita na siya ang maong internal and external form. Internal nature, so internal sulod nun nga tinaiyahan. Then ang body mao na ang gawas nung forma. So sa tao. So entity, dili la ang tao ani. So example sa animals, sa mga hayop, naapo na sila gitawag og animal's mind or mental. So ilahang naapo na sila ikuan sa ninging panghuna-huna. Kung naapo sila ikuan, di impre, makita nato ang ilahang physical body, di ba? So, gitawag aning sa kuan, sa animals, gitawag ni siya instinct. Ili siya kuan, mind, kuan, sa ningalag kung as a whole, instinct siya. So, atong tagang example, for example, sa dog. Di ba ang iro, kung naasyas balay, dahil maabot iyang amo, so magwiki-wiki iyahang ikog. Oh, tama ba? Wiggle-wiggle? Mauna na siya. So magkuan siya, kanang magkuan ba? Kanang happy kay siya kung makikita siya sa amo niya. So na siya kuan, mine. So lion is pig. Ang baboy, kung gutuman ang baboy, mo siyagit ko na siya, okay? Na siya huno na nagigutom. So, usa na siya sa iyahang mind. Sa plants naman, nagitawag tag internal characteristics, plant mind. So, unsa man nato ang animalo nga naa siya ikuan, internal characteristics. So, sa labto na kaayo no. For example, sa sunflower, example sa sunflower. Makita nato ang sunflower kung asa na pita mo kuan ang mo silang ang adlaw adto po na siya mo atubang. So naa siya ay internal characteristics or ang usa ka beans imong itakluban niya butangan ni mog tubig or butangan yuta din moguho jud na siya padulong mogawas mangita siya og way para ma kuan niya mo makita niya ang kahayag or daghan kay mga example nga kuan nato mahibal nato nga ang plant na apo siya ay internal characteristics siyempre na siya ay body so mo na ang iyahang internal characteristics or plant mind ya represent sa internal nature so sulod nun nga kinaiyahan og ang iyahang body siyempre makita man siya mo na siya gitawag og gawas nun nga forma. So, dili lang diya sa kuan sa mga animals or plants or human beings or sa tao, sa tanan pod nga creation, sa molecules, natay gitawag o kuan, cation and ion, anion, and internal nature and external form. The same po sa atom. So, naay proton and electron. So, naay gitawag og elementary particles, di ba? Naay gitawag ang iyahang pinaka-mind ana or dili siya represent as mind is the wave nature. So, particulate iyahang external form. So, unsa na ta paghibalo ana, di ba? TV layo ra kayo ang kuan channel. For example, sa Manila ang pinaka-kuan dito, ang nag-show. Pero tanang tao makakita dito sa live area, pinaagi sa wave sa iyahang kuan.
kay na ay kumbaga tungod sa siyensya, mo na siyang parang tao makakita kung unsay mga palabas. So, usa na siya sa mga characteristics, mga internal and external. So, dinha gipadayag sa Ginoo nga ang iyahang mga minugna dili lang kay usa lang ka side. Dili lang kay babae lang o lalaki lang. So duwa, tanang minugna niya sa gikan sa tao o sa mga ubang mga butang sa tibuok kalibutan na ideal characteristics. Ang uban gani nga mga scientists mingon sila nga ang bacteria na apo na siya ideal characteristics na ilaki o bayi. So muna siya. So dual characteristics of God. So first cause, ang tinugdanan. So ang first cause, siya may tinugdanan or siya may gagikan niya tanan. Ang mga tanang creation, ang mga tanang mga binugna. So syempre, siya may pinaka tinugdan. Tapos siya ay gitawag og original yang and original yin. So dual characteristics. Ang iyang original internal nature and original external form. So, naa po siya yung maong character kinaiyahan. Kaya siyempre, diha man gagikan niya tanan. So, naa po siya yung maong nature. So, di na po niya gagikan ang maong nature or characteristics. So, siya may pinakatinugdanan mo nang gitawag nato siya nga sa iyahang kinaiyahan mao ang original internal nature and original external form. So sa iyahang original internal nature naapoy positive and negative. Kay kitang mga hinimo nga tao naa may inana, so mismo siyang nag-create, siyang mismo nga naghimo naapod siya in ana nga kinaiya. So iyahang kinaiyahan kay siya may tinugdanan mo na gitawag og original. Siya may original. Diha gagikan niya tanan. So iyahang nature is original internal nature and original external form. Mao ang first cause. So dili lang kay maingon nga si God unsa dagay ni si God ang karakter ani no. So kitang mga hinimo ni God mao ang naay inani nga kinaiyahan, kinaiyahan nga internal nature and external form. So kitsiya po mismo nga may tinubdanan, naa po siya in ana nga mga kinaiyahan. So so therefore atong matawag si God as the first cause is the harmonious union of the original internal nature and original external form. So harmonious union of masculinity yang and femininity yin. So siya mo yung nagkahiusa ang iyahang external and internal and external form mao na nagkahiusa. So nagkahiusa nga original nga internal nature, original nga internal or sulod nun nga kinaiyahan o original nga external or gawas nun nga forma. O nagkahiusa nga union sa masculinity or kanang kusgan o femininity. So, nagkahiusa. So, balik kita. Atong ihatag og example kay lito tayo mo yung nga. Sago nang ibuot pasabot niya. Eh. So, ato na lang naikuan. Sa babae, as a human being sa tao na ay masculine, so lalaki. So sa femininity, babae. Pero si God, naana siyang kinaiyahaw na character, nagkahiusa. Wala nagabungkag. So kita, mauna siya, gipakita na din nga kani siya masculine o kani siya feminine, kay lalaki o babae. So, pero ang iyahang character ni God, nagkahiusa. Then,
Siya mo'y subject partner of internal nature and masculinity towards the universe. Yes. Siya mo'y unicorn. Siya mo'y pinaka-subject. Kaya siya mo'y pangulo. Siya mo'y nagkukuan. Siya mo'y diyaman gagikan sa iyahatanan ang mga tananga binuhat. So, dili nga to na siya ma-question kay kinsa may nagbuhat sa kuan sa atong gipuy-an nga kalibutan, ang universe. God man ang pinaka nagbuhat ana. So, mao na ang iyahang character ni God. So, ug ato nang ingon nga siya may pinaka naghiyo sa nga masculine o feminine. So, naa siya lakid-on nga kinayaan o napo siya bayid-on nga kinayahan. Iyaharanggi, pagbuhat niya sa tao o sa tanang mga binuhat, iyaharanggi divide. Iyaharanggi, pakita nga kani siya mo na ako'y ako karakter nga inani, na ako'y kinayahan inani. Dahil kani po siya, na ako siya karakter nga pagbayin-on. So, pero iyaha, naghiyo sa. Okay? So, mauna nga gitawag nato siya og Heavenly Father. Sa di ba gitudlo na sa reliyon nga Heavenly Father? Pero kung ato yung lantawon pag-ayo, dinhi nato makita ha. Dili la kay Heavenly Father lang ang iyahang karakter, ang iyahang pagkasiya. Ano man. Kay kung atong lantaw na din ha, naa may gitawag og nagkahiusa nga masculinity. Lakin on nga kinahayaan o bayin on kinahayaan, kinaiyahan or character. So, meaning, kung naghiusa na siya, unsa man siya. Diba? Kung ikaw, babae, lalaki, naghiusa, diba? Maghihimo kang parent. So, si God, unsa na siya ka? Parent. Dili lang kay father lang. Kay, kung father lang, ay siyempre, father, kasi siya mo'y nag, makita na to ang character nga kuan ning abahanon kay siya may naghimo sa tanang butang. We create niya tanang butang sa kalibutan before ang tao. So, mura siya, siya may masculine nature. Pero, kung atong lantaon dyan sa klaro, siya may ato ang giniktanan. Kaya naama siya lakin o nga kinayahan o bayin o nga kinayahan. Parents. So, kita, kung sa mata, iyahatang mga anak. Atong relasyon sa Ginoo, mao ang parent and child relationship. So, ginikanan nato ang Ginoo. So, kay diha man tanya gagikan, siya may tinugdan sa ato ang pinabuhi og sa tanang mga tao. So, ang personality po ni God na siya ay intellect, emotion, and will. So, mag-uol po na si God, malipay. Tingnan po na siya ay kuan, longing. So, pero pinaka point good ana, naa siya'y gugma. So, God has love. So, gano man, saan po na ito pagkakita nga si God love? Himo ni God ang kalibutan nga itong ipuyan before niya gihimo ang tao. Iyan na i-prepare ang kalibutan before niya gihimo ang tao. Okay? So, ang relasyon, the relationship between God and the universe, the relationship between God and the universe and can be summarized. God is the invisible subject partner and the universe as a whole is a substantial object partner to God. In accordance with the principle of creation, God's dual characteristics manifest themselves symbolically or in image as individual embodiments of truth which constitute the universe. So, dinha, diba? Ako na siyang naingon nga ang original internal nature ni God na ay positive o negative o ang iyang original internal form na po'y positive and negative. Yang and yin. So present ang yang ang yin. So positive, yang, negative, yin. So iyaha pa lamang, iyahang original nga kansuludlong kinaayahan na dito present na dito ang positive o negative. So yang and yin. O ang iyahang gagawas doon nga original external form or gawas doon nga purma, naana po, present po dito or naa dito po ang positive and negative or yang and yin. So, mauna siya ay iingon din ha. So, principle of creation. So, para makitaan po nato kung kinsa si God or unsa si God, di na gahimo si God sa unsa man.
ang tao gihimo niya para mahimo niyang image. So sa tao na po na siya ang internal nature sa tao, dili ta original ang atong internal nature kasi God may original, ha? Ang ato ang sulod-lod nga kinayahan paano na siya dili original, okay? Cause ang cause is God, kita result ta. So naa po din ha ang kuan, pareha po ni God, diri symbol na siya na ay positive o negative. Then ang external or gawas ng forma nato ang atong body na apoy positive o negative. Then si God gipakita niya, kita mo yung image, imahe. So ang uban nga mga gipanghimo niya gawa sa tao mao ni gitawag og symbol. Symbol. So for example sa animals, plants, mga kuan, mga atoms, particles, mo na siya mga symbols or mga kahanginan or mga sa pa. Tanang makita na ito nga dili kuan gawas sa tao. So muna siya ay symbol sa Ginoo. Natay duha ang iyang gihimo para masabtan gyud or makita gyud nga mao na si God. So sa internal na kinaiyahan sa tao as sa lain nga entity or mga binuhat or sa tanang butang, all things, naapo siya present word ang positive o negative o ang sa external form na ajapon ang positive o negative. Diba? Example, sa image, human beings, diba na atay mind and body. Then, sa mga talang binuhat, naapoy internal, internal nature, external form, which is, for example, sa animals, na ay animals mind and body. So, muna siya. Para masabta lang nato gamay. Gamay, bisa gamay rin masabta nato. Okay? Para dili kayo lisod. Okay? Kung lantaw lang nato, oh, lisod man eh. Pero ang example, nanara, ang image ang tao, ang symbol, ang mga tanang binuhat gawa sa tao. Okay. Okay. Universal prime energy. So, unsa man yung universal prime energy? Okay. God. Ito na po na yung kanan si God. God, the creator of all things, is the absolute reality, eternal, self-existent, and transcendent of time and space. Yes. Dili na ika-question na ito, no? Kasi God, mauman dyan ay magbubuhat. Siya mo'y nagbuhat sa tanang creation or tanang mga butang sa kalibutan. Then, absolute reality. Kompleto si God. Then, eternal, walay katapusan. Then, self-existent, walay nagbuhat ni God. Independent si God, di ba? Narabay mga kuan, mga makakita taong kanamagaling sa tawagan ni, filosofo ba? Hey, kisa ni kabuhat ni God, di ba? Naay-nana, correct kayo. The fundamental energy of God's being is also eternal, self-existent, and absolute. It is the origin of all energies and forces that allow created beings to exist. We call this fundamental energy, universal prime energy. Yes! Kaning universal prime energy, mauni energy nga naa ni God. Mauni siya energy nga naa di kaupa ni God. Mismo sa naa ni God nga pareha po sa iyaha nga kinaiyahan. Eternal. So, wala katapusan. Na self-existent, wala pan siya, saning absolutely independent, then absolute. So, kaning universal energy, muna siya gi energy nga gi gamit ni God para maghimo sa maong creation para ang tanang mga kuan mag-exist. Naa. E kung wala ning universal prime energy nga kauban ni God, naa mismo ni God, wala ta. Mao na siya bot ipasabot. Mao na siya gikauban diya ni God nga mao iyang gigamit para maghimo siya sa tanang mga butang, created beings, tanang mga gihimo ni God para naa ni siya ni mga tanang nga makita nato o dili makita nato. So gigamit ni God ang maong universal prime energy. Muna siya ay pinaka-fundamental, basic energy.
pinakasinugdanan nga energy na maong nag-exista. Kung wala ng universal prime energy, wala po. Okay. Give and take action. Taning give and take action. Paana kayo no? Nang sana nga lang, sa iyaha pa lang daang title, murag klaro-klaro na kayo. Through the agency of universal prime energy, the subject and object elements of every entity form a common base and enter into interaction. This interaction, in turn, generates all the forces the entity needs for existence, multiplication, and action. The interaction generating these forces through this process is called give and take action. So, inani lang ang ato ang kuan, sani nga lang gamay nga ipasabot ani. So si God, mismo kang God ang universal prime energy. So ang gigagikan ni God na ay subject element o object element. So na ay forces nga mahimo. So ang forces nga mahimo, so pinagi sa universal prime energy na anay gitawag og mag-exist na ay multiply og our action. So atong tagaan ni gamay example para masabtan nato kung unsa ni siya. For example, sa pamilya, na ay gitawag natong husband and wife. So, na ay pakig give and take kanang pag tinabangay. Mo ba na siya tamang a term sa Bisaya? So, palag tinabangay, give and take. Dili lang kay hala, take raka niya. Wala kay give. So, ang usa, maluya na laman o hinatag niya. Makulaps na laman kay sige raka ga take niya. Ang usa, wala na ka-give. So, dapat yun na naay give and take action. So, sa paana og asawa, naay pag sinabangay o pag hinatagay. So, dili lang kay maghulat lang ang bana o kunan, preparan sa tanang mga kung ano. Kay kasarabang, kana. Ay, sus, ginaw ako. Ayun na ba? So, nindot kayo na naay pag hinatagay kay happy kay ang kuan relasyon sa husband or wife kung naay pag hinatagay. Give and take action. So, sa ibutan na to sa kuan. Example sa plants. Naay gitawag ginaog stamen and pistil. So, muna, magkuan sila. Mag-give and take action. So, mag-produce. Produce og lain pang mga generations sa ilahang or dili yung generation kay tao mayon tangat generation ba na siya or siguro laing mga kuan sibling laing mga kuan plans pa mo abot dili lang sa ilahang ang kutob ang iyahang time so naa sila ipanig tabangay or give and take para mo multiply mo produce og laing nga new plants or new seeds then na po sa elements na gitawag og positive and negative so para masabta nato sa animal kingdom or sa animals, na gitawag og male and female. Unsa man gamit anak nila? Siyempre, sa mga animals, naa sila give and take action. Diba? Naa sila give and take action. Kay kung dili na sila mag-give and take action, dili na sila mumultiply, dili sila musanay, diba? So alam na, dili na explain kay base nung mga bata na makadungog kain kayo. So, ato lang sabton sa tumay ang animals mudaghan pinaagi sa give and take action. So, multiply. Then sa ato apong kuan, sa ato mismo kabaligon, ato example, ang mind and body. Unsa may kuan ana niya ang give and take action sa mind and body? Unsa imong gihuna-una, mao na siya atong sundon sa atong body. Dili pod kay kung unsay atong gustos atong atong body mo susunod may na to disod pud kaayo no wala unity so dapat na ay maguna gyud ang mind kay kung daotan oray ang una na sa akong sa atong body di ma dili maayo ang result so daghan usab pud ana ang sa atmosphere ang oxygen og carbon dioxide so very common kaayo di ba na ipag hinatagay. Then, yes, daghan lang og sa mga particles, atoms, og lain pa, mga upang elemento. So, let's go on to the proposition foundation.
When the origin, the subject partner and the object partner projected from the origin and their union all engage in harmonious give and take action and fulfill the few object purpose, the preposition foundation is established. So, yes, ang pinaka-origin si God. Then, nabahin siya sa subject partner and object partner. So, na give and take action. Give and take action. Then, ang ilahang result, so muna gitawag og union. So, for example, sa si God ang origin, then, na ay husband and wife, then give and take action. Nakasentro ang ilahang kinabuhi dito ni God. Then, ang ilahang offspring or ang ilahang baby or ang ilahang child, nakasentro po dito ni God, muna siya gitawag og four position foundation. So, thank you. Mara siguro na ako ika-share sa inyo, ha? So, hopefully nga naman na sa time bisan og gamay. Thank you. Okay, salamat. So, proceed sa next topic. Let's, Ate Catherine, you for? Kat? Yes. Okay. Okay, so let's continue. I think medyo klaro-klaro na, no? Sa akong giingon sa introduction is nata sa confusing state. Unsa gid ang tinuod. Karon na, gestarta na nato og cut-on ang kwan, explanation unsay mga characteristics ni God, iyang kinaiyahan. And then, kay mo pag, ayaw ninyo kalimting nga, ngano nga kinahanglan studyhan ni siya, ngano maning kinahanglan nga tukion. Tungod kay dili dahil lagi nato masabtan atong kaugalingon kung dili ta kasabot sa mga nagmug sa kung kinsay nagmugna nato. So pa ang mga minugna kay nagagikan man sa pinaka gamay og padulong sa pinakadako nga creation. Ya kita ang pinakadako nga creation. So klaro kayo to nga si God di ay atong ginikanan. Gimugna ni God ang universe nga ang pinakasentro kay ang mga tawo. Nya ang pinakakuan ako diri no, ang pinaka kanang dako kaayo ug tabang sa akong kaugalingong kinabuhi. Para nga naay nagka direction man akong kinabuhi ba. Ang gitawag og relasyon ako sa Ginoo. Unsa man day akong relasyon sa Ginoo? Kay usually ang akong kuana sa una kay kumuyong gani ka Ginoo kay mukuan ba mo muhangad dayon ta ba gani? Muhangad ta sa langit. Mura bag ang Ginoo kay nasa langit niya. Ang langit pagod ng atong gi nakita kay kanang clouds ba. Kay yung man akong papa ug mama nga tuas sa langit ang Ginoo niya, ang langit nato nga ako atong concept ba kay ang langit kay ang kanang clouds gani nga ato makita. So diri nato masabdan nga ang Ginoo diay wala didto sa panganod kundili invisible being siya, pero masabdan nato yang characters pinaagi sa iyang mga minugna. Unya kita di ang pinakataas nga minugna sa Ginoo. Ya kung nakabantay ta ang tanan nga other than human beings, ang tanan niya nga minugna para nato. Kabantay ta? Ang tanan nga kinahanglan nato para makasurvive ta, nato gitawag pagkaon ba? Pagkaon, kanang atong sanina, kaning mga sanina nga atong ginasuot, atong mga tagsatag sa kabalay, tanan ni siya nagakikan sa tanang minugna ni God. Maudi ay nga ang tanan din mga minugna ni God other than us, para sa atua. Muna, gitawag dito ngano nga God is love, tungod kay gimugna niya ang tanan nga iyaha nga minugna para sa iyang mga anak. Diba? Dako kay siya nga gugma. Bisan kinsa pa man usa sa atua, makasasala man o dili, maayo man o dili, maayo man o dautan, matag usa nato, nakatagamtam sa kung unsa ang mga blessings na giingon nato. No, blessings sa atong Ginoo, blessings. Now atong hibalot karon ngano man nga gimugna ta sa Ginoo. Gimugna man niya ang tanan nga gitawag nato og kanang universe, no, atong mga makita.
No? Nganong gimugna man yatang tao? Nganong dili naman lang kuan? Mga animals ra. Now, what is the purpose of creation? When the whole creation, including human beings, completes the four-position foundation with God as center, God's three great blessings are fulfilled. This is the kingdom of heaven where ultimate goodness is realized and God feels the greatest joy. This is in fact the very purpose for which God created the universe. So ang pagmugna sa Ginoo dili kay basta-basta ra nga iyang giklik ba. Usahay magical man ura tong imagination sa Ginoo. God is not a magical God. Though he is powerful, naa siya gisunod nga prinsipyo sa pagmugna. Wala lang siya gahimo-himo nga oh, mugnaon ako ni, mugnaon ako ni, mugnaon akong tawo in one click. Wala na siya, dili siya nga, na siya gitawag og proseso. Mo gani, kung atong matanaw, ang proseso gani nga natawo ta is gipanganak, nagminyo si mama o si papa, kada usa nato, naman tayo ginikanan, no? Gimugna ta, pinaagi sa ilang kaminyoon. Nya, pagkuan na to, pag panganak sa inahan, natawo ta, nga bata, gamay nga bata, dahil nidakko, dahil yung naminyo sad, dayo nagulang, may after pagagulang matay, di ba? Kung atong tanahon pa lang daan, si God nagmugna pinaagi og prinsipyo or laws. Now, ang iyahang pagmugna na gitawag og four position foundation na English na ni lisod-lisod din siya sabton usahay kay bisan pagkatakasabot tag four position foundation. Nyo ka unsa may kuana na mura ba og masabdan ba ang substance sa words gani munang ang pagmugna na ni God ing ani si God ni siya unya gitunga niya gitunga niya ang iyaha nga kinaiyahan na gitawag og subject partner mura ba og kani siya pinakauna kani siya lalaki or babae kani na lahat example no four position foundation. No, gihati, gitunga ni God ang iyaha nga characteristics. Unya, nganong gitunga man niya? Nganong gitunga man? Kay ang purpose ani nga duha nga entity gagikan sa iyang characteristics mag-unite. No? Kung walay babae o lalaki nga mag-unite pinaagi sa kaminyoon, walay bata, walay reproduction, wala po'y multiplication, asa man ang humanity, walay existence. Kung walay ingana nga prinsipyo. So si God nagmugna pinaagi aning pinaka-importante nga prinsipyo or rules or law. Absolute siya. Wala siya nakuan. Wala siya nag-usob-usob. Kay God is absolute man. So ang pagmugna niya God, na gitawag og origin, division, union. Naa unity. Bisan pa na siya sa mapa-animals, mapa-atoms o molecules man na siya, na siya gitawag og four-position foundation. Unya, ay asa na tate? Sorry. Oh, okay. So, gitawag, so, atong focus karon is the purpose of creation, ang pagmugna niya sa atua. Now, gimugna niya ta para makatagamtang og kalipay. Sama sa gingon ni Ate Idel ganina, nga ang usa ka artist, nagmugna siya sa iyaha nga art, nga naman, kay ganahan man siya makakita sa iyaha nga unsa ni characteristics unsa akong kinaiya ganahan ako makita sa ako nga minugna. So ang purpose ni God sa iyaha nga ultimate purpose ni God is malipay sa di ba kung magmugna ta or maghimo tag unsa man kung makita ta unsa atong vision gani nga ani dapat no malipay man ta sama ra sad si God nato nga nagmugna siya nato para malipay siya. Unsa may kuan kanang unsa may source of kuan ni God sa iyang kalipay. Kung kitang tanan mo resemble ba sa in English pa muliwat. Kana ganing kanang namang koy anak no nana koy duha ka buk anak puro lalaki. Unya ang akong duha ka anak kay kuan ingon sila ang akong kamagulangan kay liwat sa iyang papa. Pero yung kung liwat man na siya sa ako ah. Nga na gani. Kana bang purpose gani na to kanang kung muliwat na tong atong anak, ma-physical man na o ma-character man na niya, uliwat man ako ning bata kay Brighton jud kaayo. Ako a ning anak. Guwapa kay ning bata ani, ako jud ning anak. Nga na gani.
Same rasad ang purpose ni God sa iyang pagbugna nato. Ganahan siya nga muliwat ta sa iya ha. Now, usa sa dapat natong kaliwatan is dapat natay concept gani nga gimugna ta ni God for the purpose of joy. Walay lain. Kag bisan kita no, di ba ang atong unang lecture kakabahin man sa kalipay, kitang tanan ganang malipay. Unsa ka si God no, kung ganan ta malipay, how much more ang Ginoo? Ganahan sad siyang malipay. Now, diri nato ibalon, unsaon nato paghatag o kalipay ang Ginoo? Kaya kita may mga anak. Pinaagi sa, gitawag og three great blessings. Sa English, kay blessings na siya, pero kung bisayon anak ko siya, responsibilidad. Wala tagi pakatao ni God sa Ginoo, diri nga libre. Libre in the sense nga, ah, bahala unsa akong buhaton, okay ra, dili. As I've said, God is a God of principle. God is absolute. Dili magbago-bago ang iyahang prinsipyo. So ang matag usa nato, mababaye man o malalaki, madalaga o man minyo, mapobre man o dato, magwapa man o dili, magwapo man o dili, usa ra, usa nga paagi para mataga nato kalipang Ginoo. Una, individual perfection. Ingon si God, nga kinahanglan magpaka-perfecto. Muganingingon si God gani sa Biblia. Unsa may pasabot to? Be perfect, multiply, and have dominion over the creation. Unsa may perfect? Magpaka-mature sa ta. Unsa may maturity? Diri gi-explain, makita ninyo sa kung ano PowerPoint presentation diha. Si God nagmugna og tawo. Unya ang matag-usa, matag-tawo, na ay gitawag og mind and body. Diba? Ang kinaiyahan ni God, ditunga niya, pinaagi sa atong hunahuna, na ang tao na kada usa na hunahuna, naputay lawas. So duha, dual characteristics. Unya, unsa may purpose nga nung na hunahuna o lawas? Para nga ang hunahuna o ang lawas magka-unite. Asa man nakasentro? Saya ha. Wala'y lain nga sentro. Kang God ra. Unya, kung ang atong panghunahuna nakasentro sa Ginoo, di ba? Makita ninyo ang arrow diha, ang huna-huna nakasentro sa Ginoo ug ang lawas nakasentro sa Ginoo. Unya ang lawas, kung atong huna-huna ug atong lawas nagkaiusa, no? Nganong magkaunsa may source para nga magkaiusang huna-huna nato ug lawas? Pinaagi sa Ginoo. Walay lain. Kung walay Ginoo, lisod kay pag-unite ang atong huna-huna ug atong lawas. Ang huna-huna nag-ingon nga pag-exercise ko kurong ugma ba? Ugma. Mag-exercise na ko kay medyo kapoy-kapoy na ganyang lawasa. Kinanglan nag-exercise. Unya, pagka mata sa buntag, alas 5 kay ngamig man. Ingon lang yung lawas. Ayon sa lang. Alas 6 na lang. Nga na gani. Off din ba ang kuan ma? Alarm clock gani. Muna siya diya. Dili magkaiusap ang huna-huna og lawas. Nga naman, nagkulang og sentro. Kaya kung ako pang, akong motivation is for the sake nga, Ginoo, magkahiusa guna siya. So kinahanglan, para maghiusa ang huna-huna o ang lawas, naa dapat ang sentro. Okay? So, to reach perfection of individuality, matag-usa nato, kinahanglan ang huna-huna o ang atong lawas, nakasentro siya sa Ginoo. Diha mo gawas ang atong pagka-responsable. Diba? Kung natay pagtuo sa Ginoo, daghan na gani mga artista karon makadungog ko sa ilahang mga interviews gani. Ingon good sila kay mga gwapa o gwapo man ang mga artista nato, no? Para ni nakakuan ko sa interview ni Christine Hermosa o ni Oyo Boy Soto. Wala gyud sila lain nga kuan, wala gyud laing root nganong nga lima na ang ilang anak karon, yung mga celebrities ba na sila gani, daghan kay mga issues nga musulod. Ngano man ingon sila, Ginoo ra jud, wala gyud lain. Di ba? Na ang maturity. To reach maturity, God must be in the center. So the first purpose nga nung gimugna ta ni God, magpaka-responsable sa ta. Maturity. Okay. Dili, kailang taon na ako akong igsuon. Nga na gani, ako ang kaugalingon akong lantaon. Mature na ba ko o responsable na ba ko? Once again, maturity is when my mind and body centered on God. Are centered on God. Nagkahiusa siya, nakasentro kang sa Ginoo. Na gitawag o give and take action. Give, hatag, dawat. Hatag, dawat. Nga na gani, continuous give and take relationship. Unya, kung
mature na ta, parang lito. May yung galing kang maturity. Dili lang na siya sa kuan ka ng maturity sa character. Kabantay mo, ngagikan sa bata mo, kuan naman ta mo, 15, 16. Pag abot na ganing mga 18, kani ato mga kabatanunan karon or nagkaagi man ta, matag usan na to, nagbatanun man ta no. Pagka 16 na ganing, maka-recognize sa tanga, oh, ganahan akong kuan, ay partner, gani. Nya atong terminology ana kay manguyab na partner ba unya 16 years old mature na ba nana bay Ginoo yana gani questionable ba no pagka 16 years old nganong na may longing to have a partner kay nganong man ang second blessing sa Ginoo kay magminyo no tanaw niya family perfection. So kung mature na dai ko, both mind and body, magminyo na ko. Dihan ang time mga mag-multiply ko. Okay? So pag multiplication, kung ang bana, lalaki nga mature, babae nga mature, nag-unite sila, unya, nakasentro sila sa Ginoo, di unsa mang klaseng mga kabataon o mga bata, nakasentro sad sa Ginoo, gitawag og ideal children. Diri nga family perfection, diri nga no nga na ay gitawag og 7.1 or 7.3 billion people in the universe. Diri sa kalibutan. Nga naman, tungod sa second blessing ni God, second responsibility. Kay kung usa ka babae, usa ka lalaki nagminyo nagmultiply nya ila sa mga anak magminyo magmultiply sad sila so pamilya mahimo siya nga society or community after society ang kada pamilya ang nation no nation is composed of many families right many societies so diha naggagikan ang multiplication so ang gusto ni God nga mahimo is there is an ideal world via who via one woman and then create a family centered on him para nga naay gitawag og kingdom of heaven no kingdom of heaven or ideal world ang kalibutan ba nga nakasentro lang sa Ginoo di ba kung ang kada usa nato sentro ang Ginoo akong bana sentro sa dang Ginoo akong pamilya sentro sa Ginoo naabay dautan wala. So, ang purpose dahil ni God, nga nung nag-create siya o babaeng lalaki para magminyo, mag-multiply, mag-create o ideal world, nga ganan si God makakita o kalibutan nga hapsay. Hapsay nga kalibutan. Hapsay in the sense, nakasentro sa iyaha, naay connection sa iyaha. And then the third level of responsibility, kapag nanatay pamilya, natay gitawag o perfection of dominion. Dili lang ni siya sa matag usa nato babae lalaki na atay responsibilidad nga dumalaon no ang universe ato dapat siyang ampingan ang kahoy ampingan ang yuta ampingan ang tubig ampingan muna siya gitawag og natural world so ang matag human being has to take care of the natural world ngano man we need the natural world to survive in this physical world. Simple ra kay siya. Kita nato ang reality, di ba? But the ideal purpose of God is that He wants to create an ideal world with an ideal natural world. Ideal world of humanity inside the ideal natural world. Kanang walay pollution ba? Nanagani, posible ba siya? Ato na siyang... Kuan pagatuki on in the following lectures nga inyong ma bati. Okay, so to give joy to God unsa gani ang formula to give joy to God? First is perfection of individuality. Then perfection of my family or family and then perfection of dominion. Diri makakat-on og kalipay ang Ginoo. Okay. I think na. Kuan na to? Okay. Continue, ate. Oh, continue sa lang og pila ka minutes kay na late ni pud ta na. Hopefully okay ra nila kay Sunday man ron. Oh, okay. Anyway, the growing period for the creation. So, now ato nang sabdan karon kabalo na ta unsa na to pagkatag kalipay unay bata, no? Kabalo na ta dong, no? Unsay makalipay sa Ginoo, no? Now, we need to understand the growing period of the creation. So, ang matag creation ni God,
na gitawag og growth, process of developing, process of reaching into perfection level. So ang mga creations or all things nay ang kada creation ni God nay gitawag og formation, growth and completion. Muni siya'y proseso. Mura ba og kanang pag-imagine pagod mo og kanang building ba nga under construction ang pinakauna kay kanang ilalom formation unsay tawag ana sa Bisaya kalimot ko and then after ana pag abot na dito pagmasa na dito sa kanang ground floor ingana na siya gitawag og growth maka kuan na og room or kwarto dayon completion stage dayon perfection mo na siya atop nga gani. So ang creation sad ni God ing ana magsugod ang growth from formation then growth and then completion and then perfection. Now ang all things automatic na siya, di ba? Automatic man na bisan ang atong lawas automatic nga mag-grow kasi bata then nabatay control ana wala. Okay, now what about human beings? So, naabsutay formation, growth, and completion. Now, human beings were created to reach perfection. Diri ang unique nga explanation. Nga matag usaday sa ato, adili kay automatic nga mag-grow into perfection. Diba ang goal nato is perfection of individuality. Dili siya automatic. Nga gimugna tanigan nga atong espiritu mag-grow dayon perfectly without fulfilling responsibility. So naatay responsibilidad nga pagkabuhaton dominion by principle accomplishments. So si God naghatag siya og commandment, di ba? So naatay gitawag og responsibility, human responsibility plus the principle. Okay? So ang atong pag formation and growth in the formation and growth to reach into the level of perfection kinahanglan nga ibuhato nato atong responsibilidad. Okay? Unsaon magbuhat? Kinahanglan mo sunod ta sa principle. Kung ingon si God nga pagka-perpekto sa usa ka magminyo, buhaton jud. Dili kay magduha-duha. Inga na gani, dili kay mo go against the principle. If we go against the principle, no, ingon si God kang Adam and Eve, be fruitful. The next is multiply. So magpaka-perpekto sa ka before ka mang mga sawa, mga anak, inga na gani. So kung ato na siyang go against gani ta sa principle nga gihatag sa ato ni God, dihan ang disconnection. So ang pinaka-importante diri is we have to adhere to the principle given to God. Only then we will reach perfection. That is the process of our perfection. So dili siya kanang libre-libre ra. Inga na gani na atay angay nga buhaton. Okay. Imo na ni te? Pwede na po dugrits on na ni mo kat. Okay. Now, usap po niyo sa akong paborito gani nga topic, the incorporeal world and the corporeal world. Ganan kay ko ani kay ang ako magung pagtuo sa una kay kana ganing or walay pagtuo kanang duha-duha ba kung mamatay ko naabay kinabuhi or naabay next life or kung mamatay ko mo na ba ni akong katapusan nga na gani. Now atong sabton ang gitawag og incorporeal world and the corporeal world. So gi-create gimugna ni God ang kalibutan dili lang kalibutan nga makita kun naa say kalibutan nga dili makita. Usay no mga bata kay hilig kana sila mga ghosts ba bisag makahadlo kay ganahan kana sila mga ghosts gani nawa katubang kaning kalibutan sa mga dili makita nya ang ubang tao kay makakita man usay gani na mga gifted nga mga tao makakita sila sa kalibutan nga dili makita. So naa day kalibutan dili lang ta makita. Invisible and visible world. Kani, kari nang kita man ta, no? Muna siya gitawag visible world. Nasa kalibutan nga, nakita ay sa sila, kaya na naman sila sa kalibutan nga, dili makita. Nga na gani?
Now let's understand further. So God created us with mind and body. So ang structure sa kalibutan, gitawag na siya og cosmos. Incorporeal world plus corporeal world equals cosmos. Asa man na siya nagagikan nga prinsipyo? Gikan po na siya sa atua, natay mind which is invisible, nasa tay body which is visible. So kung imo na siyang add ba, imo na siyang i-add nga, anaday visible world, nasay invisible world. So invisible world plus visible world equals cosmos. Munang dirita makarealize nga mapuriman ta magwapa, mapuriman o madato, wapa man ta o ma didi, ang pinaka value nato is absolute. Absolute in the sense nga ang matag usa sa atoa natay gitawag og cosmic value. Di ba? Dako kay siya nga value nga usahay. Wait. Connection. Okay. Duha na kuan siguro na interrupt pang connection ni kuan Ate Kat. So ato ang i-proceed ang lecture. Okay ra? Oh sorry kay nag-change ko og data okay. Internet provider. okay. Sorry kay. Okay. So padayon ra ko te. Padayon ra. Okay na kay. Okay. Last two slides na. Let me read this one, no? The universe was created after the pattern of a human being who is in the image of God's dual characteristics. So niliwat kita, actually niliwat kita sa Ginoo nga natay invisible, natay mind and body. Hence, corresponding to the human mind and body, the universe consists of the incorporeal world and the corporeal world, both of which are real and substantial. Kumbaga, gi-emphasize diri sa lecture nga dili lang siya kay basta panguna-una lang siya, tinuod gyud siya nga naay invisible world og nasay physical world, both of which are real and substantial. The two worlds together form the cosmos. The incorporeal world is in the position of the subject partner and the corporeal world the object partner. The latter is like a shadow of the former. Dili atong sabtan nga between the invisible world and the visible world, ang kalibutan sa mga dili makita o kalibutan sa mga makita, ang subject o ang leader niya o sinugdanan is ang invisible world. Nganuman, kay di pa spiritual being man si God, God is dwelling in the spirit world or incorporeal world. Okay? So kumingon ta nga, kung mamatay ko karon, usay kay makaingon ta, kung mamatay dai ta karon, mubalik dai ta sa ato nga original nga kanang lugar. Kumbaga, no? The fact that God is a spiritual being, kita sad mga spiritual being sad ta nga naay gitawag og human experiences. Ganan kay ko ani nga linya. We are actually spiritual beings with human experiences. Gitagaan ta og kaning opportunity ni God to experience ani nga beauty sa kalibutan, no? Isa ganan mamatay dili, di ba? Nindot kayo ang kalibutan, di ba? Pero ang atong original world actually is the spirit world. So naa ta gitawag og life after our physical death. So dili dapat mag-worry kung gulang na nya mamatay na ta, di kinahanglan mag-worry na amay gitawag og eternal life. When we shed our physical bodies, we enter the incorporeal world as spirits and live there for eternity. Atong sabton diri, okay, please ayo kalimti ninyo nga eternity, mayung gani kag eternity walay katapusan. Okay? Next. Okay. The reciprocal relationship between physical self and spirit self. Okay. Mayung gani kag reciprocal, unsa gani siya nga naa siya gitawag og kana nga dili nimo siya pwede nga spirit self is different, physical self is different. Dili siya. Gitawag na siya og reciprocal. Kay dili man siya pwede nga maglagyo or disconnected, no? Now,
The physical self consists of the dual characteristics of the physical mind and the physical body. So kita dai naman tay lawas no, ang ato dai lawas napo na siya gitawag og physical mind og physical body. Diba? Ang ato mismong lawas naa siya mismo'y huna-huna. Gitawag na siya sa yogic sciences kanang terminology nga kaning memory. Natay gitawag og memory. Within our physical body there is what we call memory. Unya kani siya nga unod nato, uni siya gitawag og lawas, physical body. So within our physical body na gitawag og mind or the memory nga deep input ni God sa ato, how my body works. Anang atong nervous system, di ba? Ang nervous system na to, digestive system, nag-continue na guna siya. What is that? That is mind. There is a memory behind our physical body. Now, good or evil in the conduct of the physical self determines whether the spirit self becomes good or evil. Mauna ni siya. Ang atong mga gipangbuhat every day, atong gipangbuhat kada adlaw, mo, kuan ang recept kuan na ganin ang vessel to receive ana is ang atong espiritu. So munang every kung makabuhat og maayo no kay kamuratag kanang gibayaw sa langit, di ba atong sa Bisaya pa mura ko gibayaw sa langit, uy nga nakatabang ko sa tawo nga nagkinahanglan, di ba ing ana muna siya muna gi-explain diri nga ang akong ginabuhat muadto na siya, mo reflect na dito sa ako nga spiritual self. Okay? Anya, within put sa ako nga spiritual self na gitawag og spiritual mind, na siya gitawag og spiritual body. Now, within our spirit self, na siya gitawag og memory. Diba? Atong pauna-huna, nasa na siya principle. Anya, within our spirit self, na siya gitawag og soul. Kapantay mo, na yung mga movies ba nga, pagkamatay sa tao, kay ang espiritu kay kanang musaka gani musaka, that is the spirit body, but within that spirit body is the within that soul is a mind or a memory nga adto ko dito. Okay, so the growth of our spirit self is dependent, mayong gani kag depende ang ato dayong espiritu, nakadepende day ang iyang nga growth sa ato ang actions diri sa kalibutan. So dili siya pwede nga kanang separate. Reciprocal siya. Munang dapat mag para mo grow ang atong espiritu, dili si God no, dili si God ang mag-design nga oh maayo kang tawo. Oh, ikaw diri ka sa pagkamatay nato, dili pwede nga mingon si dili si God ang mingon adto ka sa kuan, adto ka sa kaning hell kay kuan ka nakabuhat kong mga dautan or mingon dito at maayo maning tawhan ni adto ka sa heaven, dili kinsa may mo decide asa ta paingon heaven or hell, impierno or langit, kita mismo ngano man naman tay gitawag og memory, spiritual memory and bodily memory. Ang ato mismong kaugalingon nakabalok kung kinsa ta, unsa atong binuhatan gikan pa man ta sa bata pa ta hangtod nga nagulang ta, it is registered mura ba siya og computer gani nga dili ta kalingkawas. Kung kay balo gani ta nakabuhat ta og dautan, atong konsensya na adira. Munang ang konsensya sa dako sa na siya nga topic, no? So it is not God but the spirit himself who decides whether the spirit enters heaven or hell after death. So dili dai basta-basta ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. Gitagaan man ta tanan nga blessing sa Ginoo kinahanglan nato, but we have the responsibility to make our spirit grow, no? Atong espiritu. All right. Okay, manato. Okay, thank you so much for listening. Hinaot, nakakatunta. At least gamay. Wow, daghang kayong salamat ka kay Kuan, kung Ate Edel sa atong mga lecturers for today. Daghang ding mga kahayag nga nadawat. So, baling puno ka kayo. Daghang kayo punod. Lisog-lisog big salad, Char. So, kuan kiniganing ang atong kuan time actually until 4 o'clock, so yes, but karon atrasado lang yung tagsugod tungod kay
kuan nagsuk naghulat-hulat pas ato mga igsuon ang sa amuang side sa Dawin nagburn out sila so wala ka sulod no so next na lamang kun sila or makalanto ani nga video so kuan kini ganing okay ra mo sa time kay Sunday maron okay ra ninyo nakwanta kay umaokay pa ninyo ato sang mga itag kanang reflection nga kuan inspiration gikan sa mga participants kay para pod mabuo nato atong kuan kini ganing seminar nga bisag usa maduo na mo or duha na ay maka feedback so what do you think okay ra ninyo si atong pa kuanon si sila si Anali okay ra mo dina oh okay ra sila actually kay naka quarantine sila so si kuan ang atong mga estudyante si Melen og si Melen okay ra ninyo wala man dagay sila classroom 10 yes ma'am yes ma'am. Ate lang ate ra lang oh okay wala man pod bitin kung atong i-cut off daan sa kataas atong election niya dagan sunod gani kung i-cut off na ito, murag itin. Oh? Ato pag i-extend o gamay, maminaw ta o kuan, gamay nga reflection ni mo kung asa po nga dapit na kay pinaka-inspiration. Kaya dagan man to kaya di mausa-usa, no? Pero ang pinaka-nakuha rin mo nga gusto ni mong i-share, bisan gamay lang. So, please, kuan, kaya ganing, makashare ka, Len, Milen? Milen, lang. Short lang, isang short lang ang kuan reflection na imong ma-share. Sige. Go! Para ako na-prepared. Matik na lang siya. Sige ka to sa part niya. The creation of human sa bayi o sa laki. So, tigil lang padayon. Okay ra. So, kuan kini ganing. Daghan kaayong salamat Sister Milen. Kuan in the kuan na next meeting continue tog imuhang kuan kay medyo daghan ba. Okay. And then we will proceed to kuan Anali and family kay murag kuan daghan kay istorya si Brother Dandy kasi share siya og unsa pa iyang na kuan nasabtan bisan short nga inspirasyon naka mute ang inyo ang kuan ambot ah sunod ni God ko ang kay kanang ang iyang love niya yang gi-share nato niya mo ni ang mga resemblance namo dali ya ah wow congratulations nga kinahanglan mo oh, okay, God. Si Moji isintro na to sa tuwang kuan no, sa atong pagpuyo. Okay. Siya atong kinubdan sa atong buhay na to. Nakampo ko nakatulan sa iyang kinaiya. Nga, ang iyang kinaiya sama po na to. Pero siguro na po tayo nature po niya katong positive, negative. Siguro katong negative. Mga siguro to ang ato sigurong bad kuan siguro bad side siguro pagtig mawang kuan siguro makalayo sa kumuha oh but so daghan kay salamat actually hold na to bisag gamay ra nga pagka-istorya tibuok and then atong sister Romualda Tubil makasalamat sa may mild nawa man siya nakuan siguro pag unmute siguro na off sorry kay Mads okay basin mo balik ra siya
So, hi Jelame. Okay, so atong paisuriyaw sa mamig mong sa iyang excited. Oh, sige. Pasalamat doon ay mining kwan. Pasalamat mi day idil nga paghatag na mo chance sa nakapaminaw mi sa inyo mga seminar bitong. Oh, wow. Salamat. Congratulations. Mm-hmm. Thank you kayo dong sa pag-attendong. Ah, sige. Okay, so daghang kayong salamat. And then, ato po deng i-recognize atong mga elder sisters nga ni-join karon. So, si Ate Herminia from Taegu. Wow. Natay ko ang guest from, another guest from Korea. Thank you, kayo. And then, si Ate Herminia Abuyabor. Oh. Sincerely yours from, kuan po ni siya? Bayawan City. So, si Christine Sarmiento, ato ani siyang kuan po, number, nagka-join siya ka. Okay. Rick ayo ni Romualda, nawa, hinungon siyang natawag siya. So, dagang kayong salamat. So, Nay, elders na to, ganaan mo share? Pakuan na lang, pang last na lang akuan. Okay, si Ate Herminia, ganan ka mo share, Ate Herminia. Gamay nga kuan kaya to para sa to mga bagong participants. Unsa may inyong ganahan i-share nako? Ang imong Herminia ni. Okay, so atong ni una magtingog sa teammates, Apuya Borso. Si Ate Mitch mi atong unahong patingog. Hello. Yes, good afternoon. Okay. So ako lang ikasulte. Nga nung kinahalang sa magtuon o divine principle, kaya nga nung bisan o kuan, bisan o gapuyo ta nga sa atong paminaw, nalipay ta kayo na natay pamilya, yung anak, pero dili kompleto ang atong pagkakuan ba? Ang atong pag puyo kay ano murag naay kulang, so ang kulang kanang dili nato pagkahibalo sa tinuod gud nga pagka tawo nato kay natawo ta wala gud tay alimuhag, wala gud tay alimuhag bisag usa bisag atong mga ancestors wala sila alimuhag karon ra ni siya naabot nga time nga kuan, although kita Pilipino, Kristiyano ta no, tuta Ginoo. So, naatay resido sa atong isigatao, pero bisan pa ni ana, naada po tayo mabuhat nga, dili maayo. Kahit tungod sa pagka ignorante nato sa atong purpose, sa process atong kinabuhi ba. So, ganiya sa lecture, ang purpose sa atong pagkatawo mag establish og unsa gani four-position foundation. So imong istorya ng four-position foundation, literally four-position foundation, upat lang siya, 1 2 3 4, pero dili na siya simple ngon ana. Oh, so mag establish ka four-position foundation, so based sa ganiya sa illustration, proposition foundation, from the origin, God divided to subject and object, husband and wife, gina na siya. Di sa pag-ingon na, dapat pong kasimple nga explanation, kulang paghihapon na siya. So, establish ka proposition foundation centering on God. Okay, so, you believe in God, di ba? Okay, so, pero, confident na ka ba nga kuan ma-establish mo ng proposition foundation believing in God? Dili, di ba? Because God is invisible. So, ano unsay nature sa Ginoo nga kinahanglan nato ma-inherit?
nga ma-establish ko na to og firm firmly kanang kuan good kanang hukot good nga pagka firm establishment sa atong proposition foundation. We have to inherit God's love. Muna siya pinakasentro sa four position foundation. Katimani ha? Okay. So magminyo ka. Ganong ipiliin mo na imong kuan, imong asawa? O ganong ipiliin mo imong bana? Tungod sa Ginoo? Tungod ba sa Ginoo? Tungod sa Ginoo? Di ba ipiliin mo siya kagigugman mo siya? No? So bisag unsa ka kuan basta naa kay gugma dili na na siya dili gud na siya maguba dili na siya mawala sa imuha unay gustong ipasabot dra sa four position foundation sa kada usa sa four position foundation kinahanglan na gud siya love muna siya i-perfect sa growing stage sa growth stage sa formation stage completion stage wala signal ra mo dre so pag mature ka maturation of self based on true love, God's true love. Nganong lang yung ang na ngano ang nahitabo sa ato karon di ingon ani dili kuan ba dili peaceful kay ngano dili man true love ang atong na establish ang atong na nahimo ba ang atong nakab-ot false love based on kasi kinsa nakaunag kuan establish sa four position foundation si God o si the other side. Sigob. So muna siya ang pinaka sentro sa four position foundation centered on God's true love. Muna siya ang atong purpose sa pagkakuan, pagkaisa sa Ginoo nga ma-embody nato ang total characteristics sa Ginoo nga naay true love based on the principle direkta mag-grow sa principle sa growing stage pa lang ang principle ang mag-govern sa tua. So kinahanglan atong mahibal-an ang kaning principle kay ngano muna siya kuan muna siya pinaka basic muna kay pinaka foundation ato pinaka foundation ang principle nga muna kinahanglan bisag unsay imong status dira or presidente kada or bisag pinakataas na imong kuan position sa kalibutan dili ka makalusot ang principle. Kay maabot ka dito, magtanga ka. Oh, presidente ko dito nganong namon ko dire. Nga kuan, taas makograng ko sa kuan. Wala makakabalo sa imong kuan, sa imong purpose, naghimo ra man kag lain na purpose. Nga dili o yun sa original purpose, original will sa Ginoo. So muna siya ang kinahanglan tanan tawo. Makaibalo sa divine principle. Kaya nga no, og dili man mo bala ang divine principle, dili na mo ma-fulfill ang purpose. Ang purpose sa imo kinabuhi. So, kanana akong isiyo karon kaya nga no, og tas-on ako, ang pena sa uban nga dili sila makashare, no? Napangta ko na ganay share. Pero ang uban na po, thank kasunod you guys. Muna. Kinahanglan sa sunod, appeal mo kay para madaghan na inyong madawat nga kuan. Kay kinahanglan ko di kayo ninyo, dili pwedeng dili mo balaan. Kay, tomorrow good, maigo ka. Samugod sa mga ato. Okay. Hindi mo kaadto sa inyong kaadto. Ano, inyo ni lockdown, di siya pwede lockdown. Kay pinaka foundation ko ni siya. Okay. Salamat. Salamat sa chance. No problem, Mate. Prepare yourself for a lecture kay kuan kini ganing para ma-express gud nimo tanan tagan kag chance in the future nga mag-lecture pod. Kay pareha man ta tanan nga kuan para maka-share ta sa tawo. We have to the lecture. So, kita tanan okay. Kan lecture gyud. So relax lang ate kay daghan kayo later on ikaw na pod mag-lecture. So thank you kayo. Okay. Okay, and then so si Ate Herminia from Tego, okay ra ka din ha? Yung sa imong ika-pan po, di ka share gamay, bisag usa ka linya duha. Nakamute ka, Ate. Ate Herminia, nakamute. Pindot ta.
nakakuan na off pud iyang kamera. Ga practice ko nga siya. Oo, pareha ang uta nagpractice og sugod. Okay, Adel. Practice pa. Pinduta. Pinduta imo hang speaker Herms. Herms, pinduta imo speaker. Ha? Speaker nimo pinduta. Okay. Okay. Ah, dili siya an. Okay na. Yes. Okay na. Oy. Ah. Oy, maayong hapon da sa inyo tanan. Na nakuan ko sa apo ko ni Apple nga giingon niya nga ang ako tang anak ako daw sa Cebu akong anak. Unya kay kanang the prepare bud ta lagi na po nga mag kuan ba for your blessing unya kay dito na siya sa Cebu na nagdako na ba wala sa ako ah. So ako naka off man siya kay nagpo-consent ko. So ako na lang naminaw kay ingon ko nga para na kay makabaw ba ng Bisaya pud akong anak. Niya mo nang at least na spark ba na na-establish na yung nani. Ganyan, inform ko ni Apple. At least na anak ko yung mga ako sa next week. Na anak ko yung mga invite. Salamat ko ba nga na ay ka ng atong mga igsoon dire kay tungkol sa atong sitwasyon ko ron. Na kinangan yung bitatag ka na kay wala yung buhat o sa'yo pagkahapon. Maayo ni siyang inani. So kay kailangan mo dyan na everyday na atay reminders sa atong life of faith. Na ma-maintain nato ang ating food elements nato. Pero may mga bata pa. Kaya mas mayo man so na maanay ka ng naman ito nang establish na is Family Federation o di-change na nito parents o ginana kay tungkol ang atong once nga makuha na nato ang principle, divine principle to our life. So, kinalata mo isang ideal family. So, muna ang pinaka-basis din na parang isang sa Kingdom of Heaven on Earth. Tapos si True Father, ito naman sa Spirit World. So, nag-work po na sila dito. So, kung na yung mga inaning mga activities, ano, guided, good na siya. Unang pasalamat ko sa nag-lecture, na nagkatag sa ilang time, kay Idel o kay Cathy. So, iwan din po sa so, taga Negros, mental ang side ni. So, sa una, sa Oriental, pero sa Dumaguete, ako banda, hasta ganang sudikit familiar. So, salamat ko karon mga daghan nga at sa Negro Oriental nag-active na po. So, nakakuha ko na continuity. Anyway, pag may ano, I can contribute po. So, thank you so much sa inyong gusto, sa inyong ito. We can go on. Thank you. Salamat. So atong kuanon gi-end og kuan panalangin. Oh. Atong gi-request si Ate Edel sa pag-end sa panalangin. Oi ma. Ya, kimo kata kanan ma. Kong do logo. Okay, si Ate Del. Miss Lid at Edel. Let's pray. Our dearest heavenly parent and dearest parents, good afternoon, heavenly parent to you. And truly pray to you this afternoon. Our participants attending the Divine Principle lecture, introduction and chapter one lecture. I truly pray that all of us, though we hear this lecture many times, but will be able for us to revive ourselves, to become more closer to your Heavenly Parent, and to embody this truth and to practice it in our daily lives. We truly pray that a lot of people will be able to receive this truth in order to go back to your bosom, Heavenly Parent, and truly that we continuously working on for the sake of others. And we pray that our beloved participants will able to continue to attain the series lectures of the Divine Principle. Although it is many chapters that we need to tackle to lecture about the truth, and truly pray that the Absolute Golden Sisters that we have and their ancestors will able to guide them
in order for them to go on forward despite of many things that they need to do, but they give their time in order to listen your divine words, heavenly parent, and also the elders and brothers and sisters who given their time to listen also in order for them to become a lecturer, in order to help one another, not only us to spread the truth, but all of us will able to help to spread this truth in order that all humanity will able to receive the secret of heaven that our beloved two parents revealing to all humanity. And this is the very way that we could able to establish your divine will, heavenly parent, the kingdom of heaven here on earth as it is in heaven. And truly pray that we continuously go on forward, working on helping each other, and truly pray that our love participants will be able to have a good health and to continuously receiving the truth from your heavenly parent. Heavenly, pray to you this prayer, heavenly parent, in a humble heart, in the name of the King Samara, Chokpo Kajong Romoro, Pogo Kidora Samnaida, Jew. Thank you very much. Gamay na malantag nabili, no? At least, please show your faces nabilin kay atong mag-picture ta. Please take picture din. Si Melen o si Joanne. On ang camera. Nara ka Melen. Di- Ate Joanne, me. Ayun. Oh, Melen. Mahod ni Jones, me. Mahod na ni Jones. Okay, gera gapon. Oh, amazing. I was expecting ugan facial nga so girly. Maulaw daw siya, me. Okay. Thank you kay ni pakita pagod at the end. Sige, mag-picture na ta. 1, 2, 3. Oh, joko man ko. Sarang ngayon na lang. Heart. Sarang ngayon. Please make your cute heart. Cute heart. O pa husband and wife, pwede mo maging ana. Husband and wife. Or pwede na po maging ana. Duha man sila ka mong itong couple. Okay. Ana man, ana lang. Partner, okay. Sige. Okay. Ana ra ko ami. One. They sa ha. 1, 2, 3. Okay. Okay. Naka-freeze. Thank you. Thank you so much. See you on Sunday again. Sunday again. Salamat kayo sa atong mga lecturers for today. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Yeah. Very powerful ang mga lecturer. Thank you. Thank you, Dodong. Thank bye-bye. You. Bye-bye. Lingaw kayo. Bye. Thank you. I will cut na. Okay, bye-bye. Okay. Bye.